24 ka Chinese nationals nga illegal nga nanrabaho sa nasod ang nadakpan sa operasyon sa Bureau of Immigration ug 10th ID o Infantry Division sa Panabo City, Davao del Norte. Nadakpan sa Bureau of Immigration Region 11 sa pagigalayon sa 10th Infantry Division ang 24 ka Chinese nationals sa Barangay New Little Panay, Panabo City, Davao del Norte ni atong Lunes. Sa impormasyon sa 10th ID nga nakuha sa GMA Super Radio Davao, nanukad ang operasyon tungkol sa intelligence report kalabot sa presensya sa mga langyaw sa lugar nga gituhang nalambigit sa dili otorisado nga pagpanrabaho ug naghupot og questionable nga mga immigration documents. Base sa inisyal nga investigasyon, milapas ang mga langyaw sa Commonwealth Act No. 613 kan Philippine Immigration Act of 1940 sama sa misrepresentation, pagpanrabaho bisan walang visa ug permit ug overstaying. Nasayran sab nga sagad kanila nagtrabaho sa managlahing kumpanya bisan sa paghupot og tourist visa. Nakakustudiya na sa Bureau of Immigration ang mga dinakpan nga ginakuhaan pa og pahayag. Sa mensahe ni Major General Alvin Luzon, ang commander sa 10th ID nga ang maong operasyon nagpakita sa hugot nga koordinasyon sa mga ahensya sa gobyerno aron batukan ang mga iligal nga aktibidad nga gikalambigitan sa mga langyaw. Sa karon nagpadayon na investigasyon sa otoridad ug pagproseso sa mga dokumento, lakip ang pagsubay sa uban pa nga posibleng nalambigit sa iligal nga aktibidad.